Okay, naami sa AO Park. Hi, Kuya. Josie. Eric. Eric. Eric Siya right ang there. among tour guide. Tour guide. Tour. Siya ang itour. Siya ang i-tour. So, AO means Alpha Omega. Layo ba mong tuyo ka na? Ay, kuan ma'am kanang kuan ma'am duura ma'am din. Dugtuyo ka ma'am. Sa kantin Okay. alam mo sa kantin no. Unsa na siya? Oh, naman ni siya ang directions. Kuya, unsa na? Wait. Nahihirapan na po si Jem sa kalisod. Medic. Amen. Wow. Oh, pwede silang ano dyan, dinner date. Oo nga. Dako pa yung market potential. Oh. So this is Kana the siya, muna farm. room kana. Usa pa lang ang room kana. Ano siya? Oh, so pwede mag-overnight. Oh, kuan kana. Mag-overnight na lang tayo, James. Napagod na ako. Kuan ma'am kana makabook ma'am. Ah, so tagpila man ang per night. 1.5. Ma'am, mura. 1.5 1.5. person na siya. Kana siya nga room din ha, if you can see. Pila? 4 person siya. 4 person ni siya. Okay. Medyo kapoy siya pero sulit ra if you Pero tingali, ma'am. really want mga new na sad. Oh, meron silang love locks. Kaso wala akong ka-love lock. Fresh. See? Kaya ang mangga, wala nyo na yung harvest. Hi, man. Napapod sila diri playground. This is the playground. Kaya yung chiko nila. Mama, picture ta. Ano lang. Pero bahin nga muna. Hello, wala ko yung water. Nasa yung water now. The most spacious living residence. Malabas yung kulot ko. Wala, sama ni. Magiun. Alam mo saan tayo akyat? Ala! Ala! Ala, mag-slide na lang tayo dyan, oh. Pwede may mag-slide din ha, kuya? Oh, taas kayo. Di ka magbantay ka, leading dyan ka diri. Unsay na, din sa slide. Butangan nag-water? Oil ra, oil. Oil lang? Ah. Nakaisa ako kay mo slide ko. Wow. Pwede na ako ma-slide dira sa sako. Sako. Grabe din mo ko yan, no? Ano na dyan ka diri ko yan. Awa yung muscle sa tiil. Kita ko tabuka ma'am no. Dako ilang yuta, no? Yes. Oh. 10 hectares daw yung libot. Oh. Pero kani pa lang na develop. Aroy. Pohon mag-watering pool pohon. Oh, may pa. Para sulit na pag-stay, mag-overnight na gyud ang mga tao dire. O di na sila kaulion. Line gamay. May zipline? Oh, 20 ra po na. Kano oh? Tara, zipline ta! Kuan lagi na. That's a zipline. O may ligaw. Nasa ka pa? Okay, nanami sa top. And we're going to the cave. Usa pa. Another level. So, nalampasan na namin ang level 3 of the stairs. Nandiyan na level ko ya. Napa dito. Kuha na siya, final round. Ah, happy kami sa final round. Kasi makita ano. Overlooking na siya ma'am. Ma-rescue na namo ang princess. Magpa-helicopter na may. Basta ko cave ma'am. Na may ko sanan gamay yan. Gamay na siya. Cave. Lapo sa ba mo. Pwede namin magpa-slide. Mag-cave. Pa-slide namin sa cave. Bubuo na siya. Bubuo na siya. Lingkod sa takoya. Sige sige. Okay guys. Lingkod sa mi kay. Gikapoy pa mi.
Muari gyud sa taas ang inyong mga guest. Mo ato gyud sila sa cave. Claustrophobic ta ani. Kato? Kani. Oh. Tunnel daw ni siya sa hapon. Sige daw, ato daw sidlon. Sige, sige ma'am. Una ko ma'am. Sige una. Gusto ka? Mamaya, pwede mo ginhawas ako. Ako daw. Kasi bilhin akong tubig. Ay! Uy, mugawas na to dito sa ubos o yun. Alahos na din dito sa hapos. Kabalo na ako kay mulahos Pizza. na ta diretso. Tay sa kuya. Ato sa tanaw ng view. Mulahos na ni sa ubos or di pa. Aw. Oh. Yan ata yun. Alin? Yan, labasan. Ay, dyan lang pala. Sige, sige, sige. Let's Sa yun try. naman di ay. Kunin ba ito? Napa sila yung mini cave. Sige, ako ibutan diri akong water kuya kay para di ko maglisod. Tara, tara. Exciting. Ngit-ngit kuya. Talawan ba ako ngit-ngit? Ikaw na. Ko na. Ikaw na, ikaw. Ush! Ingat. Kuya, hinay kuya. Okay, okay ma'am. Nagsunog mo? Ay, kuara ma'am kana pagpalimpyo na ma'am ba? Maayo lagi ang soil no, kabantay ka rich ang iyang soil. Ano, may kahadlok. Na-slide si Jeff. Dada. Sige, sige, sige. Ma'am. Laban ra. Ganahan mo ma'am, kuha ma'am ganang sana hanging bridge. Asa man? Kana siya. Bitaw. Sige, sige ma'am. So for rent sa di ay siya kadtong kuan. Oh, kana siya 200 ma'am kana. 100. Oo, ang tree house ma'am, tree house. Oo. Ah. Kasi meaning of for rent. Anong kuan na pa day mag-stay ra like di na sila mag Oh, kinana mo mga lunch, inana kanang anha gid mo pahuway kutob, maabot sa time ba? Like tingali mag-date ana. Ay depende ma'am. Kasi mo rent ana. Pero pag lingkod-lingkod din ha, di pwede. Sa piso picture ma'am, okay ra ma'am. Ana, oo. Piso picture. So guys, Musunod pwede ako. daw- Sige, sige, sunod ako ma'am. Pwede daw kami duha. Salit Sige, lang sige. ta ni Kuya. Ay laglaom. Salig la ay laglaumi. Huwag kang umasa. Huwag kang umasa sa wala. Pagtanawon ba nimo ba murag sa yun tra. Lagi. Okay. Water break sa. Thank you. Sige, sige. Hey. So guys, let's go to Bali. Kana mo na siya ma'am, kana. Kana siya mo na katong picture ano. Oy. Kani mo na siya. Ibalikan ni ninyong tilapia. Oh, gagmay pa mungod ma'am. Gamay na lang ba? Pero ibalikan. Nada rin ma'am, kani ma'am. May kuan. Ah, kani siya, mo ni siya. Oh, sige ma'am. Kay basin wala ko masulat sa reflection. Ang masulat, nag-cross me yung hanging bridge. Dahil na lagi. Kuya, unsaan Mo na yung butterfly ma'am, kana siya ma'am, pero wala pa na mo kuan ma-develop kana siya. Oh, ana na may butang. Kuya, what if ka nang pares ani ba? Tig-init. Nya. Nya tag-init. Dili mo malugi ana, wala na may flowers. Ay, kuan ma'am, kana buuan na mo mano-mano ma'am. Ibaligyan na ninyo ang butterflies soon. Ay, dili ro ma'am. Dili ra. Oh. Ay kanang may mga weddings, mga itag butterfly. Ano di ay na? Sa weddings dapat may butterfly. Ang iba kasi instead of dove, butterfly yung pinapalipad. Oh, daghan mga 20 siguro ka butterfly. Ah. Oo. Oh, this is the Bali. Oh, mo na siya ma'am. Kana. Rent din. For rent din yan. Oh, kana ma'am, kana for Oh, yan. 300. Kitchay para sa lamok. Unsa i-rent dira? Kuan ma'am, kanang daghang kanang like mangaon mo diha, mapahuway mo diha, ano. Viewhan siya. Oo, nagpiharap. Pwede man dahil din mag-kuan no, mag-team building. Oh, team building ma'am, okay ra kay ma'am. Diba? Oo, napay tree house dire, tree house man gyapon ni dire kana. Oh,
Oh, mo na siya ngapon. Kanya kanusa ka mag-overnight diri ang team. This is nice ba para dili na usual na mag sigirag pool Oo. or mag-beach other kuan side of team building. Ano ni? Guyabano, ma'am. Oh, yaban. Oh, naamo sa Chicos mo na siya, ma'am kana. Chicos kana. Akado? Ah, wala Chicos. ni bunga. Makita na sa ubos kani nga view. Kita ra, ma'am, kita. Pwede kay moadto ka, ma'am. Picturean di ka. Dito later. Oh, diha ba, diha, ma'am. Pwede ka ron, diha. Picturean di ka. Dili. Sige, sige, sige. Sige, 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 ma'am. Para isulit kay mayo, ma'am, kay kuan na gabiin hapit. Dito. Hoy, asa na to si James? Akong bag, akong bagidilin. Ana? Asa dapat ang inyong giplano nga butangan og pool? Kana diha, ma'am, kana diha, ma'am. Diha ang side. Kana dira. Kana siya. Ah, so na pa yung mga nindot din na tanawon? Oh, kuan ra, ma'am, kanang amo nang gikuan nga bonfire, ha, ma'am. Hihimo sa pagkakaroon. Bonfire? Ah. Nice. Ay, okay ra gyud din hey guys magkuan mag team building na po volleyball. No, nag-volleyball sila. So nice. Actually guys, malibot ra gyud siya. Kadiyot ra no? Masangit lang kag picture and then mag-rest pod. Water break. Or else na mahurot imong energy.